Bibisita si Chief PNP Romel Francisco Marbil sa Police Regional Office 10. Ginasig nining kapulisan nga himuon lang ang ilang trabaho isip mga law enforcer taliwala pa man sa kagubot sa politika sa nasod. Dugag detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ka adlaw human ang gipaygayon nga committee hearing sa Senate Foreign Relations bay kalabutan sa pagkaaresto kang former President Rodrigo Duterte. Miatubang sa kapulisan sa Police Regional Office 10. Si PNP Chief Romel Francisco Marbil alang sa usa ka command visit ug Toktomen. Lakip sa iyang aktibidad ang pag-turnover sa pipila ka mga proyekto sa Pro-10 ug paghatag pasidungog sa mga kapulisan nga adunay dagkong accomplishment. Iyang gidasig ang kapulisan nga magpabiling matinud-anon ug buhaton ang ilang trabaho isip mga law enforcer taliwala pa man sa mga gapang hitabo sa politika sa nasod. This year talaga nabugbog po yung Philippine National Police and talaga na let's just be proud. Sumusunod lang po tayo sa tama. Hinoon aminado ang liderato sa PNP sa giatubang niining kontrobersya apan pagpasabot sa PNP chief nga kabahin kini sa ilang sinumpaan nga tahas nga mao ang pagprotekta sa katawhan ug tiunay nga pagserbisyo. Hindi po namin kayo dadalhin sa mali. I will never follow maling orders. Kasi why? Kawawa mga pulis. Pagpaklaro sa Pro-10 nga ang pagbisita ni Marbil sa rehiyon usa ka regular command visit nga ginahimo sa usa ka chief PNP. Kauban si Jaybert Pairat. Ako si James Paulo Yap. 1 Mindanao.